Hello guys, mayong hapon sa inyong tanan dyan guys. Muha tagkuhan guys, muha taog pako guys, kaya itong gulayon dun guys. Natin kong asawa guys, ang pako guys. Kaya itong gulayon guys. Kaya hindi kaning pako gulayon guys pa. Guys, muha mig pako. Tagpako guys. Guys, pako. Guys, tagpako guys, kaya hindi kaning pako guys. Hanggang pako diri sa lubinhan guys. Araw, ano mo nakit araw. Okay guys, libre na to ang kanan ron guys, ang sudan ron guys sa pako. Haking pako dito sa lubinhan guys ba. Namit king pako guys. Everyday, gana mo pako diri Hindi mo dahil mga dali. Daghan. May isumpay niyo, may apil niyo. May nanguha naman. Guys, daghan na guys. Pako. Hindi tayo masudan ni ron. Tagi pa. Nanguha dali na guru niyo. Tingnan to. Ano dagi? Hari kaya di kay lagut diri di kay bagnot diri. Ano siya nanguha bro diba? Kiniha siguro. Kaya na may agi diri Oo. Ay, ang lupit ari pa. Important ko akong kwaon to. Guys, nagko na mong durian guys. Hagining natin matanom guys. Natin paabuton ba. Hindi natin yung hebalan guys. Amunga na ning durianan. Hagining magkugita guys ba. Kaya nagi tayo maharbis ba. Okay guys, thank you for watching guys. Okay, tiwas kami panghagpako guys para natin magulay niya guys. Okay guys, thank you for watching guys.